Sus na pa naong ba? Angelic face kayo ba oh? Grabe crush yung kayo na ko siya ba sa FB rin kita tama na. Ang sama ko makaduol ani niya eh. Sino pa dyan? Halagi kisang-kisa ng silipon. Kuha na lang ka, B. Kuha na lang ka, oh. I love you. Asa, terus Papa J ba naon ta ko ingon ba? Uy, yan na, kita kang Papa J liya na. Si Papa J mong gipangita. Nadari on, istorya ra siya ra isa. Ay na dia, asa man? Una, ada dia. Ano di ay nara kay tuyo sa iya ha? Una, ay putanti kayo ta, tuna to ta. Uy, asa man mo? Kusa dudot si mo. Dut, ali diri dut, sabay ta dut. Asa day mo? Ali dut, asa day mo dire? Sila ka na. Ika na, si Papa J mo na. Ay, sakto ka sa dita na siya ha. Ano, matuon man na to na siya. Sana ko ingon siya, magandang balita. Ano na ninyo? Ang sami dagayan. Uy, Papa J! Ano sa man mo? Ano sa man mo dire? Kinsa naman ang imong sipon mo naman ang ginaway-lawayan. Ay, Ella. Diba crush man to ni mong silingan na to, tung dito ba? Ay, si Auntie Jeannie. Ay, katong gwapa di ano. Crush na ng Papa G. Kamu mga bata, ba? Kabalo lagi mo. Gikilig oh. Ito gikilig. Pag sure ay. Ang nami diri Papa J, kay birthday siya mong crush karon. Ay hala, birthday niya karon? Oh, birthday niya. Regaluhin na. Crush mo kaya ito ni mo. Unsa pud ka akong irigalo sa iya ano kanang matat siya ba? Kay birthday mo na, aga na nimo og Daon na pa yun ay kandila. Alaina pud anang kandila dot ay masagpaan mo pud na dot. sa kandila, sana patay. Na magkikandila basta birthday. Ko na lang, Papa J, balon na lang. Ano na bata? Unsa man dinindot ha? Kanang kakaiba ba? Sige to ha, nasa kandila ba? Di na ko mabasa. Kandila, anak be. Tanawan ito. Gusto po, makikadot. Basta Ay, anak man. Uy, paghilo mo. Taka naman mo. Ang dapat anak paliton, cake. ay, tama, cake day. Ay, cake day, Papa J. Ay kana may tama. Mo ni tama gid regalo sa birthday cake. Talagsara kayo na ba? O, tama. Langgapan ko ang kanang cake kay na may kandil. Unsa man, pagpalitan ito cake, unsa pa may dugayan. Ay sige, magpalit sa ko. Hulata ko niyo diri ha kay sabay taon niya maghatag sa cake ba? Ha? Kay maulaw ko. Sige, hulata ko diri ha. Okay, magulat mo diri ha. Dali, Papa J, ha. Ang kandil pa ba dyan? Ayaw kalinti ha. Dito eh. Tara, nakapait na kong cake. Salamat. Naabot na dyan. Dito eh, daghang ko nagpalit. Tama na siguro niya cake no. Tanawa oh. Wow, butay. Goods kayo no? Happy na siguro siya ni no? Ang kandila pa pa dyan sa man. Ha? Kandila? Oh, duro. Wala. Rapis dudut ba, huwag yung jalimtan ng kandila. Anak na. Ano ta? Kaya hatag na. Ay sa. Asa silihan na? Yun na siya, Papa J, kitawag si Mama. Ay, di ay, gitawag di siya mama. Ay, sige, kita na lang ito ta. Tara. Ta, kasi mahilis ni ba? Magkape ko ninyo ha. Ito, ganahan akong kelas sa ninyo. Hindi pa, kalami, ano ito? Asa ka ito ng balay gani? Ano, green? Ay, kaning green? Tara, tara. Ayo. Iyo! Ayo. Gusto man. Sabaan ninyo oy. Dong, na mga ate dong. Wala diri si ate. Nga naman. Kaya may Papa J, kayo init kayo. Sige, daro mo kayo. Suko ka dong, kanang wala lunta ba kanang maghatag lang kung takong regalo sa mga ate ba kay birthday man daw niya karon. Ano, sige, isog-isog na po. Sayang ka na, cake ba yun na? Ay, bitaw dong kanang crush mo kana ko imong ate dong kanang nami cake ba? Sayang kay ni mahilis ra. Ay, cake di na. Sige, tawagan ako si ate. Tay, nenang ito mo tay. Masa din na? Tay, nenang misita si ate oh. Ay, madam, may udto. Happy birthday, madam. Happy birthday, madam. Gift na ko, madam. Kabalo lagi ka sa akong birthday. Alam na tay, basta crush. Ito, te, crush ka kanin niya, te. Tindog mo lagi, tindog mo.
Kanang magregalo lang ako sa imo ha, dam. Ay, legit. Oh, salamat. Wow, nindota. Oy, salamat kaayo ha. Pero dam, Happy birthday. I love you. happy birthday, dam. Sana all kayo. Sana all kayo. Ito na tayo sa sulod. Ay, ako lang, ako lang, dam. Uy, ako ra. Ako rin lagi, ako rin dala. Ay, sige lang, good madam. Ako lang. Ako rin lagi, una lagi ka dito. Sige na, ako ra lagi. Sa mukha ni mo. Oh. Tuora lagi. Kanawa, ginabitog ako ra. Kanani mo cake. Sorry kayo, dam. Pamulit na to. Alam mo dra, kaburikaw na yung cake. Siya na si cake. Uy, uncle, tikatik ang good. Nami ba yung tao?